Nara po ta sa laing planeta nanguhag kay Davao. Sugdog to panguha guys. No. Ayun na po nga planeta. Guys. Hindi na po kumuhag kay Davao. Laing sako na po. Guys, mana ta? Okay, ay anak. Gahi pa man. Basa man. Hey guys. Ngapas lagi ka. Ngapas lagi ka. Ngapas lagi ka. Ban guys oh. Guys. Si Boy Kulot. Dito na rin pa rin. Dito na sako ba? Okay. Basa guys. Naghan kayong chocolate oh. Awa. Daming chocolate. Chocolate apa? Ibang klaseng chocolate. May maliit. May uga, may basa. Ito, malaking chocolate. Ay, chocolate, may basa man. Iyo ka man, iyo. Okay, yeah. Ito na.
Ano guys, sakit na mahon. O ano, kung nagamay para mapuno. Ayan guys, napuno na gatong sako. Nato na ni lagon sa balay. Hey guys. Sige, bye. Yan guys, ako lang gipasan. Bugat. Bugat kayo guys, nagkabaw basa. Guys na ini mabot sa balay guys. Pitit na maabot sa balay pero ito yung hitaka ang dalan. Abot na to sa bahay.